Naatay tagaan og gamay nga reaksyon concerning aning atong mga higala nga mga sakop sa mga sektang gipangtukod og mga Amerikano ug nag-exist sila from 16th century until sa karon nga gitawag og panahon. Ato ning tagaan og reaksyon sa hinungdan nga kining ilang pagtuo, pagtulun-an ilang ginatudlo sa karon nga panahon, ilabi na nga nagagamit og social media, makahilo kini sa kalag sa mga inosenteng Katoliko. Kaya kung ato silang paminaon, murabi gyud pod sila og tinuod. Tungod sa hinungdan nga kay lagi nagpailang pastor, nagpailang gitawag og pastuya. Sa mo nang ato ang tagaan og igong pagtin-aw ning ilahang mga statements. So tuguti ko ninyo nga tagaan tani og reaksyon kining ato ang higala nga gikan sa gitawag og pundok sa usa ka sektang gipangtukod og mga Amerikano. Okay, ato ang paminawon. Na kinahanglan na atong isulti sa kadaghanan, ipasabot nato na naay ribulto na gitugot, na puy ribulto na wala gitugot. Mga igsuon, bisag unsa pa na ang ribulto, larawan pa na unsa pa sa mga apostoles ni sa mga anghel. Wala jud nagsulti ang mga apostoles sa atua na wala jud nabasa nato na magbuhat ta sama sa larawan nila para remembrance. Wala jud na sila nag-ingon. Na isa pa, ang ila jud ginasangyaw si Kristo jud na kailangan magkinabuhi tang matarong dawaton si Kristo ug magkinabuhi tang matarong. Mao jud na ginasangyaw sa mga apostoles kaniadto. Wala na sila ingon na nagsangyaw na pwede niyo buhaton ang pwede itugot na larawan. Kani dili ni pwede itugot na larawan. Simbahan nato ang Dios sa espiritu ug kamaturan. Ang iya mga pulong mao to atong tumanon. Dili nang mga magbuhat-buhat patang maribulto para dito ta moadto na para human ang katong ribulto mao na puto musulti dito sa Ginoo. O di ba ito siya makatingog na nangamatay na biya atong mga apostoles. Nagpaabot sila sa pagbalik sa atong Ginoo. So kinahanglan ikaw jud kay buhi man ka, ikaw jud makikistorya dito sa Ginoo. Ikaw jud maghinulsol, ikaw jud may pasaylo, ikaw magpasalamat sa Ginoo. Ayaw ihapit-hapit kung unsa imong gusto isulti di sa Ginoo, kundi ikaw jud mismo. Mao bitaw nang kinahanglan na dawaton nimo si Kristo para na kay relasyon sa Dios, para kabalo ka kung unsa mabuhat ni Jesus sa imong kinabuhi. Muna mga igsuon, walay dagan langas, ayaw na mo. Pag adto pa bisag asa para dito ka musulti, human kato siya dito na po musulti, dili na. Dawatas Kristo, kay si Jesus mutabang kanimo sa pagpasabutanan sa imong mga pangutana. Ang bala ang espiritu magahatag kanimo katin-aw. Mali akong giingon nga kung pasultion, murag pud og tawag ini nga tinuod. Na mga punto ang iyahang gipangsulti ang kinahanglan nato tin-awon. Tungod sa hinungdan nga kung sila magud ang mag-explain, sila ang magpasabot, sigurado gyud ta nga surang bawon gyud nila ang paghatag o gitawag og pagpasabot. For example, kanang miingon sila nga ato lang isangyaw ang atong Ginoong Jesucristo, gibuhat naman sa simbahang Katoliko. Wala pa ning moong mga siktahang nisulpot lang after sa 16th, 17th, 18th, 19th century, gibuhat na sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana ang pagsangyaw sa pagtuo. Mo bitaw ang edad ni ining moong simbahan na nga nagsangyaw sa pangalan, nagsangyaw mahitungod kang Ginoong Jesucristo, ang edad niya not less than 1,900 years old na. So manang dili pwede nga tawagan ng kamoy magbuot-buot or kamoy magkorek-korek kuno bag-o lang gani mo ni tawag ining nisulpot niya pagkahuman kamo na magbuot-buot ug kang pangoreksyon sa iglesia gitukod sa Ginoong Jesucristo. Ikaduha tama man na nga simbaho nato ang Ginoong Dios pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Mo nang ginabuhat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mabato magampo ang mga Katoliko amahan namo naa ka sa langit. Kuman mingon nga amahan namo mipilit or naa ka gilansang sa larawan o sa ribulto. So usa ka na kadakong pagpamakak kung imong ipamugos or ilag ipamugos sa kitang mga Katoliko nagampo ug nagsimba sa ribulto. Usa ka na kadakong baka kay never nagtudlo ang simbahang Katoliko na kung magampo ug magsimba ta dito ta sa ribulto magampo. Natay ginagamit na kahimanan sa atong pagsimbag pagampo sa Dios kay even gani ang balaan kasulatan magampo magsimba sila sa Dios nagagamit sila mga butang nga nagrepresentar sa Dios. O for example, Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Nagamit sa nagribulto. Ang Dios mismo ang nagpasugo. Ang templo sa Dios kaniadto na ay mga ribulto pagpadayag sa presensya sa Dios. Naman na nakasulat sa balaan kasulatan. Nga naman kay ang tinuod nga pundok or kung katawhan nga iya sa Dios mogamit og mga butang nga naay koneksyon ngadto sa gitawag sa Dios. Wala nga na may mga ribulto. Naay mga ribulto ang simbahang Katolika. Unya ikatulo, baka po nang giingon sa atong higala nga pastuya nga kung magampo daw ta mga pakitabang daw sa ribulto, mali.
Way Katoliko nga moingon nga ribulto ni Santa Maria, ribulto ni San Pedro, tabangi mi dili. Oy, ang ato ang ginasulti, Santa Maria, igampo mo kami. San Pedro, igampo mo kami. Buot ipasabot ana pastoya, ang amo ang pag-ampo direkta dito sa persona nangayo migtabang. Ngano man kay St. James chapter 5 verse 16, ang pag-ampo sa taong matarong or taong santos dako og kahimuan. Revelation chapter 5 verse 8, ang ilang mga pag-ampo naas tiilan sa Dios. Mamang giingon dito nga ang pastoy og pastoy, ang ilang pag-ampo naa sa tiilan sa Dios. So but ng imong giingon, giningon sa atong higala nga pastoya nga tada kuno mga Katoliko, mga tagtabang sa ribulto, mali. Pagpamakak na, unya kabalo biat na nga ang amahan sa bakak mauning gitawag og yawa. Man nakining ato ang pastuya, ato ang gireaksyonan karon, sigurado jud ko anak gid niya. Anong man kay pagpamakak man ning iyahang gihimo. Butang-butangan niya ang mga Katoliko sa mga butang nga dili pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pagbutang-butang man kisa man ang unsa may mahitabo sa mga taong tigbutang-butang 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9, di ka sulod sa kingarian sa langit. Asa man sa pahimutang Revelation chapter 20 verse 10, mahiagom sa kalayo sa impierno nga mao ikaduhang kamatayon og sakiton sa didto adlaw o gabi. Bakakon man eh. And lastly, ilang ipamugos nga wala pa daw kani nakaadto sa langit karon nga panahon. Kay even daw ang mga apostol nga matay, nagulat na lang daw sa pagbalik sa ato ang Ginoong Jesucristo ay mamahimong bakakon ang balaang kasulatan nga karon nga panahon na ani mga nalangit. For example, katong kawatan mismo, di ba? Sa St. John chapter 20, ningon sa karon dayon dadon ko ikaw ngadto sa paraiso. So kung ay nalangit tong taho ka ng panahon na, asa dito niya gibutang? Nalangit man ganitong kawatan, o saan katong mga apostol gisaalan ng Ginoong Jesucristo aron bisag asa ako tuapod mo. St. John chapter 14 verse 1 to 2. Di ba? Subot ipasabot karon nga panahon na anay mga tao nga nakaadto sa langit og usa dinha. Usa sang naa didto karon ang mga apostol ug ang iyang mama. Sa Santa Maria, muna magpamayo mi kwan, mangayo mi og tawag ining tabang ano man kinaa sila tupad sa Dios. Sa inyo kining ato mga higala nga mga pastoy bisag usa siguro panina record nga ang ilang mga kauban, ilang mga pastoy nakaadto naglangit. Nga naman kay wa man di man niya makabungag santos ning maong mga tawag ining punduka. Nga naman kay wala man ang pagkabalaan sa ilaha. Wa man ni grasya sa pagkasantos. Wala grasya sa pagkasantos ning mga tao naman bisag unsa lang ipangyawit nga dili mo oy konteksto nga gisulti sa balaang kasulatan o gitudlo sa itawag og mga apostol. And napaday isa mga sir mga ma'am nga dapat dili nako kalimtan. Yung sila nga kita din mga istorya sa kang Kristo niya pagkaman ang Kristo di mo tudlo daw sa tuwa. Si Kristo nagbilin sa iyang simbahan o kining iyang simbahan iyang gisugo nga mooy mo tudlo. St. Matthew chapter 28 verse 20. Ang giingon sa Ginoo tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. O kining maong simbahan na 1 Timothy chapter 3 verse 15, haligi og patukuranan sa kamatuoran og pinaagi niini ang kaalam sa Dios bisan pagani ang mga anghel sa langit masayod sila sa kaalam sa nagkalinlaing pinaagi niining maong gitawag og simbahan. Binutbot ng imong pastoya. Kisa ka na nga espiritu ang nagtudlo nimo sigurado jud ko nga dili Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo gipadala sa simbahan. St. John chapter 14 verse 16 and 26. So kinsa ka ng espiritu mo o yung nagtudlo nimo dili Espiritu Santo, espiritu tonto. Nga naman di man mao ang imong gitudlo subay sa gitudlo sa balaang kasulatan. Muna dita pailad mga sir mga mama kay ang mga taong bakakon baya karon naglipana na ba bisag asa na lang makit-an sa palibot is especially social media unya pagkahuman ang ilahang kapital kining Biblia. Muna pag makakita mo ani si iyahang gitag mga vlog ay mo paminaw ngano man kay hiluan ang inyong kalag ini madisgrasya mamatay ang inyong kalag ug mahiagom dito sa impyerno. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow niyo itong mga pages, RJ Roland Sandler Second TV pala.com the page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mag-send din na og Facebook stress. And also sa itong mga channels, wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo itong mga channels Dali Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanders Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. Kung pwede sa mo mag-send din ng super stickers, super chats, and super thanks. And sa tanang mga Katoliko na gustong mutabang sa itong program, pwede din yung ipadala yung tabang suporta pero sa mga account numbers, kana ko sa mga screens, kana nagadagan ng information, o pwede sa mo mag-message sa itong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Katulang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.